Gisugdan ang distribution sa Unconditional Cash Transfer UCT Beneficiaries sa Mandaue City karong adlaw. Apan ang kontrobersyal nga social amelioration program wa pa masugdan og apod-apod. Si Nico Serino sa report. Busy ang City Treasurer's Office sa Mandaue sa releasing sa pondo alang sa Unconditional Cash Transfer o UCT. Ang mga staff gipasulob og full PPE agi og proteksyon sa ilang pag-adto sa kabarangayan alang sa distribution. Paglikay usab kini ugaling dunay benepisyaryo nga posibleng mataptan sa kagaw. Gwardyado hinuon ang mga personnel sa mga PNP ug AFP sa pag-release sa kwarta. Rather went to err in the side of caution and really dressed up my staff in full PPEs. Okay, para po to protect them and to protect the community that they will be interacting. UCT pa hinuon ang giapod-apod karon ug wala pa ang sa Social Amelioration Program usap. Matod sa City Treasurer, kahuwat pa sila sa kumpleto nga payroll gikan sa DSWD, una kini masugdan. Sa Mandaue City, may kapin sa 50,000 ang benepisyaryo sa SAP nga makadawat og 6,000 pesos. Wapata na abdan din o payroll. As of 2 days ago, when we had a meeting, all the beneficiaries are still for audit by the DSWD. Sa Barangay Tipolo, naabta namo kaganiha nga nagkugi og pila sa Barangay Hall ang mga UCT beneficiaries. Gisiguro hinuon nga mapatuman ang social distancing sa distribution. Sama sa SAP, 6,000 ang ilang madawat. Ako rin nagtrabaho, minimum ra akong sildo. Ako kinigtabang. Magamit yun ni sir, oy, palit ni og bugas, yung ana nya igahin-gahin sa sunod adlaw, palit-palit og unsay kinahanglan. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.